ibayaw ko matag karon ug unya dagway mo pangitaon ko ikaw lang ang iyan sa among pagsimba. Ikaw lang ang iyan sa among pagsimba. Dili matukip ang imong kaayo, diri ka namo, o Diyos. Labihan ka dako ang imong gugma, diri ka nako, Jesus. Walay sama kanimo nga mo pa sa ilo, kinabuhi ko gibago mo. Matag karon ug unya ngalan mo ibayaw ko matag karon ug unya ngalan mo pangitaon ko ikaw lang ang angian sa among pagsimba. Ikaw lang ang angian sa among pagsimba. Dili matukip ang imong kaayo, diri ka namo, o Diyos. Ilabihan ka dako ang imong gugma, diri ka nako, Jesus. Walay sama kanimo nga mo pa sa ilo, kinabuhi ko ibago mo. Mayong adlaw kantong tanan. Kung nagsunod mo sa ato ang YouTube channel na nung series na to about sa Lucas, ato ang tema sa tibuok tuig kay mao ang pag-imitate ni Jesus Christ. So kung na may mga Biblia pala kog abli diri sa Lucas kapitulo 8 bersikulo 26 kutob sa 39. So ang tibuok mensahe sa pulong sa Ginoo diri nagapakita nato ang pagkagamhanan ni Hesukristo nga bisan sa unsa nga butang siya ay in control or ihagihapong na kontrola sa mga niagi nga passage ato makita dito nga bisan ang hangin, ang ulan na kontrol gihapon sa Ginoo ug diri karon magisgot ta sa usa ka tawo nga nasapian og demonyo nga mo nang tabangan ni Hesukristo. So ang passage na diri maghatag ko og ganing gitawag na to summary sa tibuok passage diri sa 26 kutob sa 39. Ingon dira nga
si Jesucristo o yung mga disipulo niya do sa region sa Gerasenes. So Gerasenes usa na siya ka lugar nga atbang or across sa Jerusalem or across sa Israel niya. Mga lugar ni siya nga naay mga hintil nga mga tao. Ato makita dire naay tao nga nasapian or na-possess sa demonyo, sa mga demonyo. Gikontrol siya ani bisag unsa og buhat sa mga tao didto kanang dili siya ma-control nila. So mabuhat lang kung ilang higtan siya, iyar niya pong gubon, bisag kadinahan nila, ilang gubon ng kadina, ina siya kakusgan. Unya, muna dako lang nga problema. So gipasagdaan na lang siya sa mga tao. Kani nagpuyo siya dito sa mga lubnganan or ang panahon nila sa una, lubnganan mura maglangob-langob, batom siya bang musud ka. So dito yang sakitan niyang kagalingon. Basta di gid siya makontrol. Muna dako ang problema sa iyang lugar dito. Unya si Jesus Christ nadto dito ug iyang gi cast out ang demon or iyang gipahawa ang demon nga nagpossess, mga demonyo nagpossess sa kaning tawhana. Unya, take note nga ang kaning tawhana dili ni siya daghan, dili ni siya usa ka demonyo ra nagpossess niya, daghan. Atong mabasahan diri niingon ang demon nga nagpossess niya, legion daw siya. So ang term nga legion sa una kay gigamit sa Roman Empire sa una nga armies of mga sa Roman nga gitawag mga abot og mga 5,000 or inana. So daghan jud. So dili ato maibaw-an jud kung pila gid ka demonyo ang nagpossess niya, pero certain nga or maklaro gid ato nga daghan ang nagpossess niya. So kumbaga munang lisod siya i-control, munang kusgan kayo siya. So si Jesus Christ yung gi-cast out, pero niingon ang kaning demonyo nga ayaw kog i-torture, ayaw kog kuan na nahangyo sila nga adto lang daw sila sa mga baboy. Ilang kuan, ilahang kanang lawas, so man nagyato sila sa baboy, yan ang layat sila sa pangpang, dito nangalunod ang baboy. Yung mga tao na nakuyawan sila, nadlok sila, no na ilang kuan si Jesus Christ nga hawa diri ana. Pag adto nila kita nila nga nawa nang nagpossess sa kuan ba sa kaning tao niya. Munang paghuman nihangyo sila nga Jesus Christ nga ayaw diri hawa diri ana. So nihawa sa Jesus Christ. Unya kaning tawanan ningon siya kato na possess siya. Ganang kumukuyog nimo. Pero ningon si Jesus Christ nga ayaw ayan lang kuyog uli sa inyong pamilya. Unya ingna siya unsa gibuhat mga mayong nga buhat na experience nimo or nabuhat ang gibuhat sa Ginoo nimo. Amo to nato siya, siyang pamilya ug siyang taon, iyang gipadayon ang pagstorya unsay gibuhat na Ginoo niya. So mo to ang summary sa tibuok passage. So karon ang atong isa-isa ng passage ang atong makita diri mga makatunan nato. Klaro kayo nga kani sa passage, it is clear gid nga ang tumong ang passage nga atong makita nga mapakita, mabadisplay ang authority ni Jesus Christ. Dili lang sa nature, sa mga tao, kung dili even sa mga spiritual things, like mga demons, mga inanap. Bisan si Satanas mismo, kung tanaw nimo sa Job, nangay pa siya permission sa Ginoo na iyang hilabtan si Job. So kumbaga, ang atong pagkaila ni sa Ginoo dili siya ingon nga dili siya naa siya ka level. What jud siya ka level? Pinakagrabe, pinakadako gid. So ato na makita diri nga authority. Pero ganahan ako i-highlight diri sa atong mensahe karong kabuntagon ang mission ni Jesus Christ pag-adto. I mean, na may mission si Jesus Christ no kasagaran mo adto sa mga lugar. Nagi jay tuyo nganong adto siya. Pero kani na siya certain tuyo pod nga moari. So, naiupat ka nay mga butang nga atong ang hinumduman ang region or ang lugar kaning Gerasenes, ang impact sa message ni Jesus Christ sa mga tao, ang impact mismo sa na-possess sa mga demonyo o ang pagpadayon sa mission ni Jesus Christ. Muna yung akong ganahan i-highlight lang ang mission ni Jesus Christ dito. Again, ang passage klaro gyud nga mag-display ang authority ni Jesus Christ no ug iyang compassion nga musangyaw sa maayong balita. Pero again, akong i-highlight karon ang mission nga niya to si Jesus Christ. So una, rason nga niya to man si Jesus Christ. Ang paghibaw na to, aning Gerasenes, usa ni siya ka lugar nga, dili ni siya Jewish nga lugar. Kung may kag Jewish, mga Jew, mga Hudeo, no? Mga, atong nga time, they call themselves chosen people, which is they are the chosen people of Jesus. So munang taas silang paglantaw when it comes to mga spiritual things, mga inana.
ilang pagtuon sa Bible nga na. But may mga certain nga mga group of people, daghang mga tao nga lain-lain nga part sa kalibutan. Gitawag na to Gentiles or mga hintil nga wala sila ka hibalo, walay knowledge o walay kaalam about sa kaning kinsa si Jesus Christ o sa Messiah. So ngano ni adto man si Jesus Christ nga naman siya sa Dios. So usa lang ning pamatuod nga ang gospel open sa tanan. Usahay man gud nga para nato tanan to ang mga gospel para sa mga maayo sayop na panghunahuna. Mubito ni Ari si Jesus Christ para sa mga sa mga daotan para mausab na yung mga kausaban. So, ang gospel, klaro pa lang dire na open siya sa kanan. Unya, niya to si Jesus Christ kay naay kikinhanglan or naay dako nga kinhanglan, dako nga problema. So, ang problema nila, ato makita dire sa verse 26 to 28. Ang problema nila nga naay tao nga na-possess og mga demonyo. Unya di lang usa, di daghan. So manang kusgan kayo bisag ilang gapuson, di gyud nila mabangbang, di gyud nila matabang. So murag na wag tangan sila paglawom. So dako kay problema nila. Nag-adto ni Jesus Christ, iyang mission pag-adto dito. So iyang pag-adto gentle area, hintil area nga nung makibawtang mga hintil kay again sa mga Jewish person sa people sa una, klaro kayo nga ilaging abstain or di gid sila ganahan mo associate sa mga pork meat or mga baboy mga inana. Pero dire daghan. May basahon sa Mark parallel niya or the same niya story. Ang sa Mark gi-describe dito 2,000 kuno ka baboy, daghan ka baboy nga gibantayan. 2,000 ka baboy. Ang mga Jews di mukha ng pork meat. Kinaka silang law sa una. Pero dire, pasabot, dili sila mga Jews, Gentile sila area, o sila idea, kinsa si Jesus Christ. Onya, outside siya sa Jewish territory, makita na to nga, di lang sa Jew si Jesus Christ na ay gitawag na to authority. Bisan kinsa, apil ang mga hintil na yung authority si Jesus Christ. So a place of spiritual need, darkness, nga naman. Mismo pa lang, ang usa ka tawo dako kay problema nila nga na-possess di sila kay baon unsaon ilang gapuso nila wa sila kay baon unsaon walay mo cast out demons nila so pasabot spiritually weak gid dito wa gyud makatabang nila sumo nang giadto ni Jesus Christ sumo na yang una nga mission pag adto dito ang region na ay kinahanglan sumo na ang reason ni Jesus ngano niadto siya sa lugar sa Gerasenes so ano yung reason para mo i-cast out ang demon dito or iyang i-minister siya dito. So, usa ka butang nga ato ang makatunan dire ni Jesus Christ. Kaya ang pag-adto dito, kay naay nanginahanglan. So, ato ang ma-learn, nga ato ma-apply sa ato ang mga kinabuhi. Nga, kailangan ta makahinumdum mga kanuna nga naay dako nga panginahanglan ang kalibutan sa pulong sa Ginoo or sa Ginoo mismo. Nga naman, kayo mo tanong ng kalibutan ng grabe kagubot. Ang mga tao, muna siya ang kakulangan sa Ginoo silang kinabuhi. Buhat sa ilang gusto, silang kinahanglan. Bisan makita na to sa tuang workplace, sa tuong eskwelahan, or bisan asa naman to, naidako nga panginahanglan sa Ginoo. So sama aning nga region, certain region, kanay sa Gerasenes, naidako nga panginahanglan, di ba? Nga mutabang nila about sa demon-possessed man, karon si Jesus Christ niadto. So kita sad, nga makita na to, dako nga panginahanglan sa mga tao nga walay relasyon sa Ginoo. Kaya ta same ta ni Jesus Christ nga intentionally mo adto. Yang intention nga mo adto gyud para matabangan. Inatata nga inana po na itong mga kasing-kasing nga ganahan matabangan ang mga katawhan nga wala kaila ni Jesucristo. Nga atos lang sharean sa mayong balita. So, ang mission ni Jesus Christ dito sa Gerasenes kay pag-encounter niya sa demon-possessed man, it was, intentional, gituyo. Dili siya, gitawag og wala tuyo Usahay man, naman tanong nga. Mo-share ako sa gospel, basin ba na ko'y chance, ko'y opportunity mo na. Sayop nga pangunahuna nga naman. Kaya kung ka na, gisugo sa Ginoo, nga kita mo share sa gospel, mo sangyaw sa pulong sa Ginoo, dapat atong tumanon. So, pasabot, priority na to siya. Pasabot, mo atong angay buhaton. Dili ingon nga,
basin na ko opportunity karon. Dapat intentional ta. So pag adto ni Jesus Christ mismo sa lugar, di siya moingon nga, basin makakita ko dito demon possessed man, basin ina kibaw siya nga, nagikinahanglan dito. So muna ito buhat. Di man ta pareha ni Jesus Christ no nga all-knowing or kibaw siya sa tanan, pero kibaw kita nga ang tibok kalibutan na ipanginahanglan sa mangluluwas ug muna si Jesucristo kay bawta. So dapat intentional sa dadi sa moingon nga sir kalibutan nga basin ako opportunity. Di wa mo ko opportunity maka-share sa gospel. Dapat dili siya ko kanang kuan ba? Gitawag na to ko sa English ba coincidence ba? Dapat fix gid ta nga atog yung intentional gid ta nga moadto nga mo share sa gospel or mutudlo sila sa gospel. So Jesus Christ niya to dito. So pag ingon diri nga ang demons na recognize si Jesus Christ, they make for mercy. Pakita na to dira ang power ni Jesus Christ no, nga authority over sa bisag unsa. Pero ang highlight yun sa good news or sa maayong balita ang gipakita ni Jesus Christ nga ang mga tao naabot ang mensahe para sa mga tao kay kani. Ang ihang pag-ayo sa naposes o demonyo. Yang na-break ang bandage pag-cast out niya, pagpahawa niya sa mga demonyo nga nagposes niya. Atong mabasa diri sa verse 13 ingon siya, Jesus demanded, "What is your name?" English akong basahon ato na translation sa Cebuano. Jesus demanded, "What is your name?" He said, "Legion," he replied, for he was filled with many demons. At makita nga daghan jud ang demonyo. Pasabot legion again sa Roman nga terminology sa ilang Roman soldier abot ng mga 5,000. Unya kung basahon mo sa Mark 5, kung imong tan-awon, pag-cast out ni Jesus Christ, pagpahawa niya sa mga demonyo, ngadto kuno siya sa mga baboy. Unya ang mga baboy daw kabuk 2,000 ka buok. Pero usay makaingon ta nga, grabe 2,000 ka buok demonyo nga ni kuan niya. Basin, wata kay bawo no. Pero grabehan mo nang kusgan you guys siya bisag unsaon siya gapos, mabuwak gid niya ang kuan daw. Nakakusgan tungod sa demonyo nga nagpossess niya. Pero again, di na importante pila ka buok or daghan, basta daghan sila nga nagpossess, dili usa. So again, makita na to no nga naay spiritual drought dito or kanang gitawag na to ba kung sa ato pang lakto ba kangit-ngit nga to nga lugar ba, kakulangan sa kahayag, murag inana ba. So inasa na itong mga kinabuhi sa mga tao nga walay relasyon sa Ginoo, nadyo'y kakulangan sa kahayag nga gikan sa Ginoo. Grabe ang kangit-ngit. So man nang ginahanglan gid sila og mutabang. Same sa ato karon. Ang mga tao na sa kangit-ngit sa wala sila relationship dira sa Ginoo. So nang ginahanglan jud sila og tabang. Unya kita mo'y gisugo sa Ginoo, wa ta motuman. Unya usahay man gud ang atoang kinabuhi ba kay kanang daghag gitawag na to gibutangan na to bili ang mga butang nga dili unta importante. Like mga title nimo ani kalibutan na kinsa ka, ma-establish nimo kinsa ka, imong pangan, imong nana. Di ba ingon nga di na ta maning kamot sa kinabuhi no. Nang ginakamot sa kinabuhi pero ang ako lang dili na mo ang pinaka-importante. Ang pinaka-importante ang pagtuman o pag-obey ni Jesus Christ. Nga naman, ito ang mga tanga siya ato ang Ginoo, ato ang master, ato ang king. Pero nga naman, di man tamo tuman, man ang atong kagalingon man mga atong tumanon. So kani, ang mission ni Jesus Christ dito, mo na yung message niya sa diyang iyang gikast atong kuanay, naayo ang katong kuan, nagsanina na katong maghubo naman to siya, nagsanina na, makita nimo nga sakto na siya sa panghunahuna, katong time nga na-possess siya, wa gyud siya sa saktong panghunahuna, inana. Makita na to dira no, ang highlight dira kay ang restoration nga dala ni Jesus Christ from kung kinsa siya sa una, kinsa siya after niya na meet si Jesus Christ. Same sa ato ba? Imagine na og na ang imong mga atong kinabuhi sa una nga wala pa si Jesucristo. Unsa man imong kinabuhi sa una? Okay ba? Name mo, pero sa ko okay ba jud ko mismo. Okay ba ko nga di gid maayo akong kinabuhi sa una nga wala pa si Jesucristo. Ug dako na nga problema kay kung wala ko relasyon or wala ko nakailan sa Ginoo, nagpadayon siguro ko sa kong kinabuhi sa una, o dili lang siguro nga bati or maot ang akong binuhatan, pero kung mubiya ko ning kalibutan nga walay relasyon sa Ginoo, kay wa jud ko asa ko padulungan, asa ko padong. Pero tungod sa gugma ni Jesucristo, na transform akong kinabuhi. Same sa imuha. Nga igsoon.
Tungod, di ba? Tungod sa gibuhat o sa mensahe nga atong nadawat diha sa Ginoo sa iyang pagpakamatay nga sa cross. Gilubong, pikatulong nga adlaw na banhaw. Saka sa langit ug niingon siya nga siya mobalik. Ang mensahe nga atong gituhuan nga naghatag natong paglaom nga atong gihuwat karon ang pagbalik ni Jesucristo, may nagausab sa ato ang kinabuhi. Ang iyang balang Espiritu Santo may nagtandog sa atong kasing-kasing ug nausab sama sa pagtransform niya ning tawhana nga from being possessed sa demon nga may padulungan karon na transform na sakto na sa pangunahuna sama sa pagtransform niya sa imong kinabuhi. Ug kani nga mensahe grabe kagamhanan nga ato ang Ginoo. Usahay man gud kay bawta nga ang Ginoo gamhanan pero usay di makita ba nga ato ba yung gituuhan gisaligan ba ginato ang inana nga gamhanan nga ato ang buhi nga Ginoo. Ato makita diri ang impact sa pag-usab or sa pag-minister ni Jesucristo sa kaning na possess. Iyang naayo, na transform no, apil na unya ang mga tao mismo. Bisag ang mga demonyo mismo hadlok. So grabe kagamhanan ng Ginoo. Hadlok sila. Ingon sila nga ayaw ko gi-torture niya, gud sila. Ayaw mi gi-torture. Daghan kay sila ha, kay nga naman ingon sila many sila, legion sila, many. Daghan sila. Siya usa. Pero wa sila mabuhat ni Jesus Christ. Sa kapamatuod nga si Jesus Christ mismo, Ginoo. Unya, sa usa lang kaingon, hawa mo, gawas mo sa aning tawhana. Nanghawa sila. So, kumbaga, ang impact sa ani sa mga tao ba, nga naman, dugay na gugay ng tawhana god nga na-possess, unya, wagid sila nabuhat. Pero pagkibaw nila nga, uy, inani yan itabo, inana. Diha dayon, giwagtang ni Jesus Christ, iya pang gikuhan nito, mga to, nahadlok sila. No, ito makita diri sa verse 36. Those who had seen what happened told the others how the demon-possessed man had been healed. And all the people in the region of the Gerasenes begged Jesus to go away and leave them alone. For the great wave of fear swept over them. Nahadlok sila sa hawa. Again, dito ka kuan sa ilang mga kaya naman, mga hintel sa lawa sila idea kinsa si Jesus Christ or nana lahi ilang mga ilang gods nga gi simba ato nga time daghan. So munang wasla kaila kinsa si Jesus Christ. Pero ang pag-adto ni Jesus Christ masangyaw ang maayong balita na successful ang yang mission. Nga naman, kaya mga tao nangadto sila, nakadungog sila, nanagan gud sila, nahadlok sila, pasabot mas gamahanan pa siya atong mga demonyo nga nagpossess ani tawhana. So nahadlok sila ilang ipahawas Jesus Christ, mas concerned pa sila mga baboy. Naglayat ba ito ilang baboy pang naman kay dito man nidagan ang mga demonyo. So si Jesus Christ balik sa Jesus yung bot, nilakaw sa siya. Sinana, pero ato lang makita dira ba nga ang power sa mga ayong balita. Ang kahadlok sa mga tao, ang sa demon, even sa mga sa baboy. Ang kagamahanan ni Jesucristo ang siyang pulong ba, may grabe. Usay mo na kuwang na to ang pag-acknowledge or ang pagdawat nga ang ato ang Ginoo mo'y gamhanan ba? Pinakagamhanan. Usay masulti ta nga gamhanan ng Ginoo pero naras to nahuna pero wag kita ka realize ba or wag ginato gidawat sa tong galingoy na gamhanan. Nga naman kay usay ang ato ang pagatubang sa atong kinabuhi na atong problema or sa ato ang mga panghitabo sa kuan kay murag atong kinabuhi murag wala rin ta Ginoo. Murag ginala ba? Murag naras sa nahuna ra nato ang paghamhanan. Pero kung nagtuo gid ta, nagkinabuhi gid ta, nagid sa tong kasing-kasing nga gamhanan natong Ginoo. Di man ingon nga di na ta ma-discourage or maunsa pero kay bawta nga mas gamhanan ang Ginoo sa bisag unsa nga butangan ning kalibutan na. Unya sa dihang nahita padayon ato makita dira nga ang pag-intentional nga pag-adto ni Jesus Christ pag-heal or pag-cast out sa demon unya ang impact sa iyang mensahe ato makita nga na mission nga dapat mo padayon ug mo niya ang giingon dira sa 38 ug sa 39 ingon ra. The man who had been freed from the demons begged to go with him, but Jesus sent him home. Kato siya, nakita to nga na siya bagong paglaom limang ka. Dugay na gud panahon nga nakuan siya, na-possess siya. Pero iyang ganahan siya mo duol ni mukuyog ni Jesus Christ. Maragog, for example lang gid. Nauna na to nga natay sakit, nga walay makaayo sa tong sakit. Grabe na gid na ka inana nga everyday kuan kita
Mag-suffer ta ba? Sakit kayo na, for example, sakit sa tuntian niya. Dugay na kayo, pila na ka years, wa ginaayo ang sakit sa tuntian. Pero diha, nayo sa kaadlaw, nay niayo nimo. Di ba? Murag maganahan ka, murag bagong paglaom ba, murag nahitabo niya nga dugay na kayo nga na-possess siya pero wa gyud makatabang niya pero nabot si Jesus Christ. Mo nang nagid siya sa feet ni Jesus Christ, naglingkod. Ningon gid siya pag ingon niya sa mga tawo nga hawa diri, yang gipahawa si Jesus Christ, ingon gid siya nga mukuyog ko nimo. Kung willing niya biyaan ang bisag unsa nga butang para lang muuban ni Jesus Christ, pero unsa magingon ni Jesus Christ sa 39, ingon siya, "No, go back to your family." Siya, "Ayo, balik sa imong pamilya." Take note, ang gingon ni Jesus Christ, balik sa imong pamilya and tell them everything God has done for you. Ingna sila unsa gibuhat sa Ginoo sa imuha. Again, balik sa imong pamilya ha. Unsa gibuhat niya. So he went all through the town. So wala lang siya pamilya, kundi all through the town, proclaiming the great things Jesus had done for him. Ug iyang gisangyaw ang mga butang nga gibuhat sa Ginoo sa iya. Pamilya ang gisugo, pero go beyond siya. So grabe no. So inana unta ang atong pagdawat sa maayong balita ba nga sa dihang gisugo ta ni Jesus Christ pag ingon niya sa Matthew nga, go and make disciple. Gihimo unta natong unang nga priority. Usahay man gud murag wa na nato na prioritize ang sugo sa Ginoo sa tuwa. Unya moingon ta nga siya atong Lord, siya atong Master, siya atong Ginoo, siya atong gituhuan, siya atong gisaligan. Pero murag kanang di man natutumanon ang iyang giingon. Kung siya atong Lord, siya atong Master. Kung di man natutumanon, di ba? Kumbaga mo unta niya itong priority. Ug mo ni nitabo aning tawhana. You know, makakaton ta ngayon ani pod unta. Nga mapadayon ta og pagsangyaw kaya sa Ginoo. Kay ba ko nga basin sa ato adri daghan na gid ang nagsangyaw pero discouraged ta kay kanang dili lagi muuyon sa atong gusto or mahadlok ta natay mga daghan mga hadlok. Kay ba ko nga dili gid siya sayon ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Sa uban sayon ra nila, sa uban depende man tag klase no, pero wa di gagingon nga walay option nga dili na angay buhaton. Kung makasabot lang ta kung kinsa si Jesus Christ ug unsa ang kagamhanan si Jesus Christ, kay ba kung mapadayon gid ta. So karon hinaut ta nga ma-encourage ta nga sa gibuhat ni Jesus Christ bisan legion, bisan daghan nga mga demonyo na possess aning tawhana, na siya authority over ani. Ang iyang pulong grabe ang impact sa kaning a certain person nga na possess sa mga demonyo og bisan sa mga tao sa region og bisan sa gitawag nila nga ang gospel for the Jews nilabang sa mga hintel kana lang nga truth nga gidala ni Jesus Christ pasabot beyond or mas dako gyud si Jesucristo sa bisang unsa man nga butang aning kalibutan na. Kung imong i-fast forward sa atoa karon kay bawo nam tanong nga si Jesus Christ napakamatay, bisan kamatayon mas dako ang ato ang Ginoo. Bisan ang kamatayon wala kakupot or wala ka gitawag og wa kasarang sa ato ang Ginoo. Bisan kamatayon nabanhaw si Jesucristo. Inana kagamhanan ang ato ang Ginoo og the same Ginoo nagpuyo sa imuha karon. So kung naisugo ang Ginoo, gumayon ka, discourage ka, lisod kayo, inana hunahunaan lang gyud nga unsa kagamhanan ang Ginoo nga mo'y nagsugo nato, nga mo'y naghatag nato gahom, naghatag nato kusog or nagpuyo nato nga motabang nato sa pagbuhat sa iyang mga sugo kanato. Diba ma-encourage siya nga mapadayon. So I hope nga dili lang kutob sa atong madunggan ang pulong karon kundi mubuhat na gid o atong buhaton ang sugo sa Ginoo ug mao na ang pagsangyaw sa iyang pulong. Makita nato ang mga sample nga gihatag ni Jesus Christ diri. Makita nato nga nakita ni Jesucristo nga nagdako nga pagpanginahanglan. Kita sad makita to kalibutan dako kay panginahanglan, gubot kay kalibutan. Pero sa may gibuhat nato si Jesus Christ ang iyang gibuhat, iyang giadto, iyang gipakita ang maayong balita, ang kagamhanan niya, ang sikinsa siya. Dapat inapunta ato ipakita sa kalibutan nga dako nga panginahanglan, magsugod ta sa tong eskwelahan, sa tong trabahoan. Pakita nato kung unsa kagamhanan ug unsa gibuhat ni Jesucristo dito sa cross. Atos lang ingnon mga tao nang inanglan atong tagag solution ug mo na si Jesucristo. Unya hinaut unta nga maghatag ni dako nga impact sa mga katawhan sama sa paghatag og dako nga impact ani nga tawo nga na-transform yang kinabuhi
from being possessed o karon natarong na iyang panahon na ang mga tao nga naglulong sa di maayong buhat or sa pagpakasala sa dihang mailhan nila si Jesus Kristo sa atong makita atong masharean ano to unta nga napoy transformation ang impact sa maayong balita silang kinabuhi sama sa impact nga gibuhat sa Ginoo sa imuha o sa kuha nga na transformation nga talikdan nato atong mga karaan nga kinabuhi unya sila pod mismo mupadayon sa mission nga gihatag ni Jesus Christ sama sa kanang tao padayon siya niadto siya sa taon yung ipangsulti sa buhat sa Ginoo sa iha muna atong goal ang pagdungog nato atong gi-share og atong i-sharean unta hinaot pod sila mo share pod sila sa kaayo ug sa dako nga gugma sa Ginoo so hinaot unta karagabuntagon na encourage ta ug mapadayon ta nga sugdan nato og pagsangyaw o pagsulti o pagsugid sa maayong balita sa atong mga amiga sa atong mga higala amigo pamilya or sa bisag kinsa. Again, intentional siya. Gisugo sa Ginoo. Dapat atong tumanon. Dili siya ingon nga by chance nga mahitabo. Kung dili ato gid siyang buhaton. Dili siya optional. Hinanang paagi, atong mahimaya, atong mag-glorify ang Ginoo sa ato ang mga kinabuhi. Magampot na. Labing gamhanan og dalaygon ng mga Dios. Salamat kay Ginoo sa imong pulong. Nagapahinumdum na mo Ginoo. Unsa ka importante ang imong pulong, impact Ginoo sa imong maayong balita nga among gidala-dala diri. Ang yapo Ginoo nga, ta Lord, nga sa dihang na-recognize na mo ang panginahanglan ng kalibutan na panginahanglan og mangluluwas ang mga katawhan. Ta Lord, nga dili na mo itago ang solusyon ug ang tubag mo na ang imong kaayog, imong gugma sa dihang napakamatay ka ngadto sa cross. Ta Lord, nga mapadayon mi pangsangyaw sa mong pulong para mga tao Ginoo napoy kausaban lang kinabuhi sama sa imong pag-usab kanamo Ginoo mo padayon ug masangyaw ang imuhang buhi nga ngalan sa bisan asa aning lugar Ginoo. Salamat kay Ginoo hinata Lord nga amoy kinabuhi ang mga nakatunan karon Ginoo na nga paagi may maya ka sa mga kinabuhi. Kining tanan Lord akong ipangayag pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Dili matukip ang imong kaayo diri ka namo o Dios labihan kadako ang imong gugma diri ka nako Jesus walay sama kanimo nga mo pa sa ilo